Grabe kinaadto sa mua sa balay ganahan kay kumuhawa sa balay kay pertim pagkalangasa. Sayo pa lang sa buntag, mura naglabuan pang manok sa tilaok sa mga tao sa balay. Pero karon na ko nga ni sa laing nason, nga ni sa Australia, ganahan ako muli. Kay in town, wag itang ko makaistorya diri, walay kalangas-langas sa placer, sa balay. Agkoy naman gitaw mga silingan pa lang sa pa sa buntag pagkalangas-langas na. Dere labaw pa. Mura lang kung nasa White Village. Pagkamingaw, may pagang White Village kay may pagkalangas. Dere gawas-gawas silang usata, purma-purma, makitag kaayuhan. Yasa naman yung mga Pinoy dere, akong ba napanus na ni dira akong kamaritis, akong laway. Asa mi ko ni paingon. Kuy mingaw man po dayon ko diri sa Pilipinas na masing asa ta makaadto na ako'y makatabian. Dere masing asa ko magtuyok-tuyok ko. Asa may mga tawin-tawon diri dapita oy. Na makigmaritis untay ko nya kahinomdom ko di manik sa kabalo man Bisaya. Uli ta balay be.